Gamhanang lokal sa Lapu-Lapu City, Cebu nagpasidaan sa mga PUV nga maningil og usbaw sa plitihan. Nang reklamo ang mga sumasakay sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa giingong pagpatuman og illegal nga usbaw sa plete sa mga van for hire o V-hire human sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa lana. Matud pa sa mga pasahero, gipatuman kini bisan og walay opisyal nga pagtugot gikan sa gobyerno. Si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan una nang midasig sa publiko nga i-report ang mga driver sa V-hire o bus nga nagpataan sa plitihan nga walay pagtugot. Usa ka residente sa Lapu-Lapu nga si Jane dili tinuod nga ngalan mibutyag sa Sunstar Cebu nga gipaninglan siya og dugang 10 pesos sa naandan nga tag 40 nga plitihan o 40 pesos nga plitihan sa ruta gikan sa usa ka mall terminal sa Cebu City paingon sa barangay Pahak sa Lapu-Lapu og pabalik. Kalit nga misaka ang plitihan gikan sa 40 ngadto sa 50 pesos nga walay bisan unsang pahibalo gikan sa mga otoridad. Human susiha ang mga anunsyo gikan sa LTFRB o gikan kang Cebu City Mayor Nestor Archival nasuta sa mga sumasakay nga walay opisyal nga kamanduan nga nagtugot sa maong usbaw. Ikumpirmar sa Sunstar Cebu dito sa mall terminal sa Cebu City nga nisaka na gayod ang plitihan ngadto sa 50 pesos nitong Miyerkules, Marso 11 nining tuiga. Ang mga driver nanggatarungan nga tungod kini sa kamahal sa lana nga nakaapekto sa ilang kita matag adlaw. Hinungdan nga nanawagan sila og suporta gikan sa gobyerno. Si LTFRB 7 Director Abu Samin Matuan sa iyang mensahe nitong Huwebes, Marso 12, nagkanayon nga nadawat na nila ang maong reklamo. Dunay mga enforcer nga gipadala sa maong dapit aron pagsusi sa report. Kung mapamatud-an ang makalapas magatubang og multa o suspensyon sa prangkesa. Ipasabot ni Matuan nga ang bisan unsang kausaban sa fare matrix kinahanglan magikan sa Central Office sa LTFRB og sa pagkakaron walay gi-issue nga kamanduan sa pagpasaka og plitihan. Noontime.